So, sa ato diri, maupirmi ang akong kanang prayer o maupod ang ako perming challenge nga unta. Dili ta magpaanod sa unsay atong gibati kay gatanaw ang Ginoo sa atong sulod. Ang atong nakita diri, ang atong gawas lang aka na siya, okay pa na siya kay wa pa nawala. Pero basta kay ang sulod gay nato ingon pa sa Samuel chapter 16 verse 7. Ang tao verse 5 di ay, ang tao nagatan-aw kung unsay naa sa gawas. But God is looking what is inside. Ang naagid sa sulod. So sa ato pa, kung ang nakita nako sa imo, gabitbit ka og nakita pud mo sa ako nagabitbit ko og Biblia, nagabitbit ka og Biblia. Di pa na garantiya. Kay basin og diri ra nagibitbit kung silita sa church, pag abot sa balay ang Biblia, wala na nay abli-abli. So di mo na nga ang atong pagtuo nga kana siya reader ginag Bible kay gabasa gabitbit pud mi, gabasa pud mi. Pero makita ra na kung sa imo gyud pag kinabuhi sa atubang nga si Ginoo nga bisan way nakakita sa imo didto gahimo ka ana. Pero igsuon kung ang pagbitbit nato ana gipakita nato sa mga tao mo na ang ingon nako many times we are making people believe. Mo na gitawag nagpabilib lang tag mga tao. Apan wala mo believe sa atong Ginoo. Ang dapat mabita ang Biblia nga if you will do things nga makaglorify sa Ginoo, don't make the people see it. Bisan sa prayer, magpasting, dili ko na ipakita sa tao nga murag nagka-buridhay ang imong buhok. Nagpasting ka, yung ganiha, manghiso ka, manudlay ka, para makita nga murag wa lang. Ang atong fasting, we are not showing it to the people. Ato na siya gipakita ngadto sa atong Dios. Amen. So muna nga sa ato, kinahanglan atong i-trace ato nga trison atong pangitaon kung unsa gyud ang naa sa atong sulod, kung tinuod pa nga strong pa ba siya nga kanunay nagapangita sa Ginoo, kanunay nagapangita sa mga butang nga ikahimaya sa Ginoo, then igsuon kung wala na, then mo na ang iya sa Ginoong challenge. Wake up, strengthen what little remains, for even what is left is almost dead. Verse 3. Go back to what you heard and believe at first. Hold to it firmly. Repent and turn to me again. If you don't wake up, I will come to you suddenly as unexpected as a thief.